Matod pas atong tubag sa Salmo, awiti ang Ginoo. Aon sa to? Awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Kining maong awhag nagpasabot ni nga ang tanang gingharian, tanang gahom sa yuta mo daig, awitan man, mudaig sa Ginoo. Pasabot nga mas gamhanan ang Ginoo kaysa gahom sa mga gingharian, sa mga naghari sa kalibutan. Muna nga si Kristo sa atong ebanghelyo mideklarar pud siya, ingon siya, "Paantuson mo sa kalibutan, apan ayaw kahadlok kay gidaog ko na ang kalibutan," or "gibuntog ko na ang kalibutan." Nakasabot ba mo ani? Naa di ay kuano, naa di ay kompetisyon, na ay gubat nga nahitabo tali ni Kristo og sa kalibutan. Unya kinsa may midaog? Ni claim si Kristo nga midaog siya. Mutuo mo o dili? Be karon, pag-ari ni Kristo, kinsa may namatay, ang kalibutan o si Kristo? Nya kinsa may pildi, ang namatay o ang wa mamatay? Kung mag-away ba, gubat, kinsa may pildi, ang namatay o ang nabuhi? Ah, mao na ron. Mao na ron hangtod karon galibog pagita. Unsa ka no? Tinuod ba kang gidaog ni Kristo ang kalibutan? Ang siya may namatay? Gisigihan ko to siya ingon sa mga hari sa kalibutan, to mga pari, kato mga leaders, mga Hudiyo. "Kanaog diha sa cross, ipakita namong manaog ka. Luwas sa imong kaugalingon, mutuo mi nimo. Mutuo mi." Awa manaog oy, nituay nong liog. Yana ba? Namatay noon. Amo na hangtod karon wa Islam tuo. Nya ka naingon nga nabanhaw, nga kita-kita ra may gasulti ana. Oh, wa man may unta tos Kristo iyaw sang gipundok ang tanang mga Hudiyo nya ninggawas din siya sa bato. Ninggawas siya hasta gani ang mga apostoles wa kakita, hasta ganis Maria Magdalena nga nag-apong gyud didto sa kanini ang kuan, wa gani kakita. Ang iyang nakita nga naay niingon niya, "Ako nabanhaw ko." Nya wa man sad mo pakita sa tanan. Mo na hangtod karon wa gyud klaro. Pero kitang mga Katoliko, unsa may prueba nato nga tinuod? Tinuod nga gidaog niya ang kalibutan. Unsa may prueba? Ah, kibaw mo? Wa mo kibaw? Sa unang pagbasa, si San Pablo gidaog sa gibuntog sa Ginoo, miingon nga dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Wa gani mo kadawat sa bunyag sa Espiritu Santo, dili pa na tinuod nga bunyag. Pasabot kining mga sakramento nga atong gihimo, kaning seven sacraments, mao ni sila ang hinagiban nga gigamit ni Kristo pagbuntog sa kalibutan. Mao tong pagdawat kinila ni tuo na sila, pagpandong Dios kamot ni Pablo ngadto sa mga tao, mga 12 kuno to kabuok, nisod ang Espiritu Santo nila og nagsulti sila og mga pinulungan, nagwali sila sa kamatuoran sa pagtuo, the truths of faith, nga mao kini si Kristo na tao, nga mao ang Dios, gipaantos, namatay, gilubong og nabanhaw. Mao ang atong mystery of faith. Unsa to na? Si Kristo nang atong common kay yaw-yawon ba? Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Oh, mo na niya sa atong credo ato ginang gibutang, gi-recognize kinato nga siya namatay, gilubong og nabanhaw, misakas balik ngadto sa langit. Kinsay makasulti ani? Ang gisudlan sa Espiritu Santo. So ganahan na gani kay kang magwali aning maong mga kamatuoran, pasabot ana nabuntog na nimo ang kalibutan. Pero mahadlok pa gani kang mamatay, mahadlok pa gani kang magantos, aka na, wa pa ka kabuntog sa kalibutan. May karon kamong nanimba dinhi. Kinsa man ninyo ang nakabuntog na sa kalibutan? Taas kamot. Naay usa. Di ba ka sa na baka ko noon? Kamo ano di man mo pataas, wa di mo kabuntog day. Ah, matod pa ni Kristo, kung mahiusa mo nako, mahiusa mo nako. Mamayang ingon diri, mag sana ano naman tong giingon diri. Ingos Kristo, "Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako." Kana bang malinawon ta bisag naa taliwa sa pag-antos? Tungod kay nahiusa tas Ginoo, mo na si Saint Therese of the Child Jesus, sila si San Roque, Santa Rita of Cascia, ug uban pang mga santos nga nag-antos og maayo before sila namatay, moingon gid sila, ang dakong kalipay nga atong bation kana bang ang atong kasakit atong makonek sa kasakit ni Kristo. Testing ragod imong bana mangabit or imong asawa mangabit, di ba sakit, no? Awa mo anak kasuway, abisan lang gani imong uyab manguyab og lain nya masakpan, di ba sakit oy? Ako sa una nakasuway man ko ana, porting hilak na ko eh. Labi na jud makita nako akong uyab og katong yang mag-holding hands ba nya maglakaw, susto akong luha. Mingon dayon ko sa akong kaugalingon, "Imo ang kalipay, ako ang kasakit." Ah, ang imong kalipay, akong kalipay. Ang imong kasakit, akong kasakit. Pero ang imong kalipay, dili tanan akong kalipay. Masakitan sa ko usahay, pero okay lang. Ana, sakit oy. Pero unsa may nindot? Kana bang gisakitan ka pero wa ka moundang pagsulti nga higugmaon ti ka? Mao nay pagbuntog sa kalibutan naa kay kalinaw. Ngano man moingon man dito sa atong kaugalingon, si Kristo bitaw gibudhian man pod to ni Judas. Pero ni padayon man. Si Kristo bitaw gipamakak man sa to, gidinay man sa tong San Pedro. Pero ni padayon maghigugma si Jesus ni San Pedro. Si Kristo bitaw gilutos man sa tong San Pablo. Iya man noong gihigugma si San Pablo. Ah, Ginoo, higugmaon ko ning akong bana, higugmaon ko ni akong asawa aron maliwat kong Kristo. Ah, malinawon kay kastanan. Iniguli sa imong bana gikas kabit or imong asawa gikas iyang kabit, moingon din ka, "Kini na gyud mo ay nakapahimo nakong usa sa kasakit ni Kristo." Ato din imong luha, ingkas Kristo gani dugo man kay ito'y giluha. Di ba? Ang ako dinhi igana nimo, at tinaw pa man, okay pa. Kristo, ang iyang singot ug ang ano bang luha ba? Dugo. Dugo. Pero inig-ana nimo, uy, dugo naman ni. Ah, gitamparos day kasi imong bana nya ni dugo imong ilong pag ana, ang apil din dugo, ing kawa na liwat na gyud kong Kristo, mura sa kog naas Garden of Gethsemane. O di ba? Kanindot ana. Adi mo malinaw. Kung ang imong kasakit kay nataktak sa trabaho, ang imong kuan, ang imong bana, nya wa gyud mo ilaing pangita, perti na gyung lisuras kinabuhi, taktak sa trabaho, di pa gyud diri gastuhanan, di pa gyud bayranan, putlan pa gyud kas imong kuryente, putlan pa kas tubig kay wa nakakabayad, di pa gasigig paningil sa utang. Ingkak ah, paita ani. Perti yung lisura. Ah, imo dayon ang makonek si Kristo gani, wa man gani to'y balay nga kahigdaan, may mang, mas maayo pa kuno mga milo og mga sa to, mga langgam kay naa pay salag, pero siya way kahigdaan. Ah, bisag way kuryente ni amang gyapon ko'y kahigdaan. O di arang-arang pagjutay, pero duol-duol na. O, kay hapit naman sa biraha ang imong balay. Inigbiras imong balay, may ka kani mura na jud kog Ginoo ani, wa na balay. O di lipay ka kay naliwat ta kang Kristo. Amo na inyo, lipay mo na. Na mga yawanon ay lingon ti sa na madapat diri. Mao ni ang gipasabot ni Kristo nga gibuntog nako ang kalibutan kay ngano man wa nako mahangol, wa nako magkinahanglan, wa nako magsalig sa ikahatag sa kalibutan. Ah, tanawag di na mo magsalig sa ikahatag sa kalibutan, kusog kay mo mamalit og slot. Ngano man, wa naman kay pugong-pugong. Di ba? Pero kung imo pa nang pugngan imong kwarta, sige tag-announce din ning slot, di kini mohurot og kahalin. Ngutkot lang tas o ani, pero bitaw nag-anam nagkagamay, no, ang atong MIP ato man tong gi close na gahapon na nana sa tayhalin nga gamay-gamay. So ang balanse karon, wa pa man sa nato makwenta ang naas bangko nga misod na napatay balanse nga 355 ka slots. Oh, di gamay na lang, oh, pakpak na 1,645 ang misod gahapon nga ning palit niya, basin pa og napay gaplano nga mopalit gahapon niya karon ipanghatag ato tong kwentahon ika Miyerkules ato ning soyag kwentadag mabuntog bagid nato ni mahurot bagid ni kahalin. Oh, di ba nindot kayo? Ah, relax lang ta, relax lang ba, kay kaning kwarta kuan man ni, duwa-duwa ra man ning atong kwarta dinhi. Ang dili duwa-duwa ang atong project dinhi sa simbahan. Ngano man, matag project nato sa simbahan, matag contribute nato, gibuntog nato ang kalibutan. Ang kalibutan manggod gusto kaayo nga akong kaugalingon, akong unahon. Gusto kaayong kalibutan ana. Buntogon na natong batasana, buntogon ta na, unahon nako ang simbahan, unahon nako ang iyas Ginoo. Mao bitaw nang naatay kanta nga "Seek first", unsa to na, "the kingdom of God". May kayo na, Brad Rene, gani atong one. "Seek first the kingdom of God and His righteousness, and everything will be given to you." Kanindot anang maong saad. Seek first. Mo na unahon nako ang simbahan, unahon nako ang paras Ginoo. Pagkanindot og maunay atong batasan, pero di pa gay namoy atong batasan, magsige patag pugong-pugong kay para nis akong future, patay ka diha, nabuntog kas kalibutan. Mo na. Sige, manindog ta katong nakabuntog sa kalibutan.